Sina, dali na. Ay, nasigilak-hilak. Ita ganing pobre tayo, hinanaon naman ta. Dira. Mga naging na, boss. Sus, may intang na tao lagi dari lagi. Sige na, boss. Mato na ta, boss. Sus, perter bang yung gahi ang mamayad ni. Sa ita, ano te ay? Pagaysudan, asin ragaysudan na to ano te? Pasensya jud kayo dong kay wala ka trabaho imong ate kilain kay akong paminaw. Sa'yo, manggod tagibiyaan sa itong ginikanan te. Tanawa ron, wakinan ko ka eskwela. Yo. Tao man nato dong ha. Ay tao dong. Kinsa man na te, basig maningilay na po na ba? Ablisa dong mag mao nang nautangan ni mama. Sige te. Sa may ato, Ay, boss, may buntag boss. Taga kuha ni sa buwis. Ay, mong kuha na, ginikanan. ala sir, hagbay na baya wala mong mama dire sir. Ibiyaan na may ba? Wala ka to man din sa buhis o. Uy, ma'am. May buntag, ma'am. May buntag pud sir kana. Unsa tuyo mo sir? Kuha ma'am, kanang lain pa yato ba? Nami dari para maningil mi sa kuha lagi, sa buwis, sa mong ginikanan. Wala sir. Wala ra ba may kwarta kay gibiyakan namin nila mama. Sundan lagi aming asin. Na, dili na kinahanglan, ma'am. Dapat mo bayad jud mo ron. Magid ma'am, responsable gyud mga mabayad ani ma'am. Kay ngano naka-indicate mo ko diri oh. Nga once di mo mobayad, namoy mga butang kinahanglan nyo ihatag sa mua. Kanang sir, wala baya may mga gamit dire sir. Wag gyud may laing kabayad ana sir ba? Tan-awar ba na among atop o buslot? Ma'am, sir, dili na guna mo na obligasyon sir nga nagabuslot ninyong atop. Ang importante, obligasyon ninyo nga mobayad mo aning buwis. Unsa kon man namo na pagbayad sir nga wala man diri among ginikanan. Maog yun sir, pait ang kay mi ani. Sa ato pa, kami ang madjas ani. Nga kamo may nangutang. Di man gud sir, wala may kabaluan ang utanga kay ila mama pa na sa una, nag-eskwela pa gud mi. Sige. Kaya tanaw na ko diri oh, dako gini yung utang diri ba? Kung maohon man gali nga dili mo mobayad karon, layas mo ninyong gipuy-an. Ayaw po sir, maluoy ka, wala na biya may lain kaduulan. Sige ra sir, ug musugot ka sir, mangita ko paagi nga makabayad ko pero dili pa gyud karon. Kung musaad man gali mo mobayad, wa man gali mo yung mga trabaho kamon duha. Pamaligya na lang na makid ni ninyo. Mas maaya pa gyud na para makabayad mo. Grabe na makakinaiya sir. Uy, wala man kay kaluoy porke mga pobre ra kaayo me. Sa unta man gyud ma'am nga mao man gyud naa sa kasulatan ma'am. Pabasa po nun sa Article 404 nga once di mo kabayad ani buwis ma'am, layas gyud mo karon dayon. Sir, maluoy ka sir, wa na magay misudan ang kundi asin lang. Ako dong sultihan ta mo ma'am. Ako kabalo ko maluoy. Pero maluoy po din taon mo sa mua. Kapila na misig balik-balik diri sa inyong balay, wa mo ikabayad. Unya karon niabot ng order diri nga kinahanglan mo palayson kung di mo kabayad. Sige sir, ug mo nay paagi nga makabayad mi. Mulayas na lang mi dinhi. Sure ka te, kay kabilin biya ni nila mama te. Sige. Kaya nagkasinabot naman ta. Palihog na lang kong pirma eh. Wala ka te, kapuyan na te. Ikaw na po te oh. Sige ra dong, ngani maguning pobre dong, daog-daogon naman gyud ta. Sige. Kaya man naman tagsabot. Panghipos sa inyong gamit. Nagtugad-tugad pangutang. Nyo, wala man di pang bayad. Na dong. Sige, sabot mi diri. Sina, dali na. Ay, nasigilak-hilak. Ita ganing pobre tayo, hinanaon naman ta.